Okay, mayong adlaw ang tanano. Ani na po ta sa Pizza 8 sa Agosto. Adlawng Sabado mga igsoona no. Tuig 2026. Okay, magluto ta og gulay ning atos pamahaw ning adlaw. Okay, tinghangi no mga igsoonan. Okay, ni atay manok no gi-deal diri sa taga Kanhang don Luon Bohol no. Tong soki sa una sa namalit patag manok, ihangyo siya ipapalit niyang manok gagmay. Okay, kung lang ipalit kay wapoy sudan kay tinghangin mga igsunan. Okay dia. Hiwa-hiwa ta mga igsunan no. Okay, mao na aba na siya no. Ito nang i-special sa atong bisita diri. Bitawa, may bisita yan. Kamera tanan mamahawan ning sudan na mga igsunan no. Amo gining pamahaw kay wag lain sudan karon mga igsunan kung sa hangin na sinati nato karong adlaw no. Kaya hangina ni ay na ba kay low pressure mga igsunan maraming kusog-kusog sa guniha kay may lurang ato mga igsunan mao na siya no. Hindi nataan itong halang-halang gamay mga igsunan no. Kay naana ra atong isunod na to ang kuan kanang manok Bisaya dayon atong para kuno no pa taud-tauran igo ko siya nga murag mo lasa siya ba. Okay, dayon atong pun-an na po ikaduha na itong butang ang katong tuno nga ikaduhang na itong pupos no kaduhaon na to ba kay parang mauga-uga na siya atong itong dublahan o kuan kanang laing puno no gata taong talong na atong isagol ng igsunan ginataang manok with talong. Tuyo din ito asin no, tuyuhan lang ana ra atong simpleng pagkaon ng adlaw. Hindi makadaot sa atong panglawas no nga makapuno sa atong gibati mga igsoona no atong pinili ng atong sundan. Okay ni atong lawas nga tandugon ba ani ra gyud itong mahimo no. Di na to mugamit mong mantika usa no. Namo paa na mga igsoona no. Paa sa manok nga gamay atong pistingan og lata-lata na ba. Okay, dahil lata na pwede na mamahaw ta ginana ra. Okay, mo na gitawag og halang-halang mga igsunan ginagmay halang-halang with talong with eggplant halang-halang with eggplant. Okay da mo na ikaduhang butang ato sa suka dili kuan kanang gata way suka na mga igsunan mo tay suka na pwede ra po butang og suka no ang atong ipupos suka parang nindot sa aslom pero mo tay suka okay lang ni ani yung naani lang sa pero okay naman kay na pwede mga og aslom no diri sa mo okay, pwede ra po butang og suka pero pwede ra po wala okay ana ra okay tilawan na to templado kayo ni wala asin wala bitsin tamis-tamis na siyang manok Bisaya no kamawa na siya habhab na ta magsunan una-ana ra mo sudan karon magsunan fish like o muangay mo ani nga sudan magsunan kaluhian yung pobre bayawat pod taon og naa magaling maabot nga earnings ani magsunan ako gibaw ninyo no pag dugay na pila dugay magwaning Facebook wa magyud mahitabo nga naay earnings. Kinahanglan ko silingan diri earning pero tao man may daghang salamat maayong adlaw nga atong tanan bye.